Sama nga si Ginoong Hesus misulod sa simbahan sa adlawng Sabado ug sumala sa iyang nabatasan, siya mitindog og iyang basahon ang pulong sa Dios, ang balaang kasulatan. Ingon nga atong respeto kung pagsunod sa iyang kinaiya, gihangyo nako ang makigsunan sa pagtindog aron muhatag kitag respeto sa gamhanan nga pulong sa Dios samtang kini atong pagabasahon pag-usab. Kung gihangyo ang tanan samtang atong pamatian ang pulong sa Dios. Awit ni Solomon kapitulo 2 versikulo 1 nagkanayon. Ako mao ang rusas sa Sharon o ang leryo sa kawalugan. Magampo kita. Ginoo, ikaw di ay mao ang rusas sa Sharon. Tudloy kami o Dios kung unsay imong mensahe sa matag usa kanamo nining tagna. Ipadahili kanamo ang imong grasya o Dios nga dili usay makita sa among mga mata. Hinunua, ipuntarya kami o Dios sa imong plano ngadto sa imong katuyuan aron amo kang mailhan kung naunsa nga ikaw mauman ang rusa sa Sharon. Andama nga among mga unahunaw kasing-kasing o Dios samtang kami mag-aabli nga madinawaton sa matagpulong nga magagula gikan sa mga panid sa imong balang kasulatan. Sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Ang lingkod kita. Ang topiko nga ato karong pagatun-an mga igsoon mao ang gitawag og ang rusa sa Sharon. Ayaw kay mo pagsigunahuna og paniud to kay nagbalon mi. No? Kay damor mo magsigunahuna og paniud to, di na mo kabati sa tinuod nga paniud to. Nga mao ang pulong sa Dios. Para nako mga igsoon, mas maayo pa nga mo pasarta sa pagkaon nato sa paniud to kaysa mo pasarta sa pagkaon nga espirituhanon. Amen? Para lang nako. Si Job, nag-ingon siya, gipakadako ko ang imong pulong, labaw pa sa mga pagkaon. So, mas maayo pa mapas mo ta, kay wata kakaon og luto, kaysa napas mo ta, kay wata nakabati sa pulong sa Dios. Amen? Sige, ingon sa 4:4 sa Mateo, ang tao di mabuhi sa tinapay lamang, kundili sa matagpulong. Pasinsahan nyo ko kay giubo pa gyud kini akong ubo salin pa ni dito sa pansagan. Ang botog makapadayon ko ani. sa sa pansagan ang unang crusade nato sa pansagan tuwa sa ilang barangay. Kada gabi gitambungan kami sa mabaga nga mga tao. Ang kasagaran maghatod og pangutana ang mga barangay official. Ang ilang barangay kapitan ang utana. Og atong gisaysay ang kamatuoran usa-usa sa ila. Human sa crusade, dunay mga born again, dunay Catholic nga mindawat sila kay nakumbinsi sila pinagi sa pulong sa Dios may tungod sa kamatuoran nga inyo og akong gidala. Amen. Amen. Ang mga Sabadista kuno mo kuno pinakalas-ay nga mga Kristiyanon mo uyon mo. Kay mga born again, dating tamisa man gyud nila manimba. Why silang kamot. Muna nga sa born again di mo kita og ngay mga tog. Kay permi man alive ang ilang pagsimba. Although bisan og more sa emotional ang ilang pagsimba,
Pero di ka kakita sa ila nga dunay mga tulog. Kay lihok man sila. Oh, hallelujah. Ilag yung ihatag ang tanan sa Ginoo. Tamis kayo sila. Kana mag-ampo sila ganaan ko. Hallelujah, oh God. Praise the Lord. Amen. Ang mga tao po, amen. Manindog. Manindog ang mga tao. Mayon sila, yes, Lord, yes. O niya, mupiyong sila mga mata, o niya magkurog. Inana sila katamis magsimba. Ang mga evangelical movement, doon na sila espiritu sa ilang pagsimba. Bisan kulang ang ilang kamaturan. Pero ang mga Seventh-day Adventists, doon na sila bugos nga kamaturan, apan kulang ang espiritu. Kaya kung mag-ampo, Ginoo, salamat Ginoo sa imong pagkamayo. Muna itubag sa mga sabadista. Salamat Ginoo nga imong kaming gihatagan og panalangin. Murag mga baka. O magsimba ang mga sabadista, one time nagwali ko nga diyan na tikayhang. Kay nakatuog na kay nadugay. Labi na mubasa og teksto nga taas. Matu. Gihimo ng sleeping pills ang Biblia. Mao na nga ang mga sabadista pagkalas ay ang ilang mga pagsimba. Mga igsoon, panahon na siguro ni nga mumatata. Musimba ta nga kanang naay espiritu. Amen? Kanang musimba ta nga di ta matog. Kanang musimba ta nga alive nga atong unahuna. Di kay musimba ta nga atong unahuna tuwa sa atong saging, tuwa sa atong balanghoy, tuwa sa atong kamote. Unsa naman nga klase nga pagsimba? O ang atong pagsimba tuwa dito sa among assignment, mga estudyante. Tuwa sa class kay February 14 karon. Or tuwa ang atong mga tudlo tuwa sig kulitog sa atong cellphone kay kadugay ba ni waling pastor nga mag-date namin sa kong uyab dito sa suba. Kay February 14 lagi mag-celebrate sila sa ilang unang mansare. Yung mga minyo na, mga 52, wag ka celebrate og anniversary. Pero mga uyab pa, na weeksary, na daily, na mansare. Kahilas. Mga igsoon, ayaw mong pagunahuna nga kamulang ang audience ang namati karon sa patong pagwali sa pulong sa Dios. Dunay minilyon o kunilibo ginatos nga mga audience ang namati karon. Tungod kay gikan dinhi mabatian kini sa internet. Ang titulo sa sermon nagkanayon, ang rosas sa Saron. Ato na lang ining bison aron masabtan nato para pud ang mga taga-ubang planeta makabati sa sermon, The Rose of Sharon, makasabot sila. Nasabtan ba ninyo? The Rose of Sharon. Nga makita sa Solomon 2:1. Ako mao ang rosa sa Sharon sa Bisaya. Sa English, I am the Rose of Sharon. Diha lang. Ay na lang tong lili. Lirio, ay na lang to. Kay mo na titulo karon nga giaprobahan sa atong mga konsilyo. Ang 15 kasimbahan sa atong distrito, mo na topic ron. The Rose of Sharon. So, nagsige ko gunahuna nga ang akong audience dinhi sa Ampihanon, 2 pesos na lang ang pamasay, langit na, makasabot baka sila sa mensahe sa Dios kung unsa ang buot-asabot sa Rose of Sharon. Samantala ang akong audience tuwa sa internet karon, nakasabot baka sila usab kung unsa ibot pasabot sa Rose of Sharon. Ang pulong rosas maoy pinakainila nga bulak sa tibuok kalibutan. Nagsimbolo kini sa gugma, nagsimbolo kini sa compassion, nagsimbolo kini sa kaluoy, nagsimbolo kini og pagdawat, acceptance. Mao na nga kung dunay mag-away nga mga mag-uyab, muhatod na gani na ang lalaki og usa ka rosa nga iyang kinawat sa ilang eskwelahan. Bot pasabot niya na, "Day, pasaylo ako
ikaw ra gyud ang akong mahal. Muna nga ang mga bana gani bisag way okasyon magdala gani og usa ka pungpong nga rosas ihatag sa ilang asawa, magduda ang uban usa kay sa akong bana nga nagdamag rosas. Kay ang rosas nagsimbolo og pagpasaylo og pagdawat aside sa gitawag nga gugma. Kini nga akong ubo. Kini nga akong ubo mga igsoon dito ba ginos bansagan og gigamit sa kaway aron ang mga tao dili kayo makasabot sa pulong sa Dios. Ang bulak nga rosas doon na siya'y baho. Tino, dili. Kung sa may baho, muna'y nakalibog sa atong inistoryahan, mga Bisaya. Kung sa may baho sa rosas, humot. Nabay, humot ka baho. Baho, manggod. So, libog kaning atong Bisaya. The fragrance of the rose is different from other flowers. Lahi gayod ang amoy sa bulak. Mao na nga matudpas sa mga nagtuon ini. Na ay something sa mga molecules nga naa sa petals sa flowers nga ang babayi kung iyang permisimhuton malumay. Imagine ka na. Matud pa nila ha, malumay. Kaya nga naman, inigsimhot nila sa baho sa rosas o kung sa fragrance sa rosas na ay smell nga musod sa kasing-kasing nga makaingon ang usa ka babae nga ka-thoughtful pud sa naghatag gani. Bisag wa siya makauyon, iya na lang sugton ang lalaki. Muna siya ang characteristic sa roses. Muna nga kumuadto mo sa baybay karon, mupalit ka og rosas kay February 14 ron, Love Month, ang tibok kalibutan nag-celebrate og gugma. Nga na nila Valentine's card. Muna nga mga bata mingon nga Happy Valentine's card. Ang uban po mga elementary mingon, Ma'am, Happy Valentine's. Kay nag-celebrate sila ana nga mao na ang adlaw sa gugma. Apan ang mga Seventh-day Adventists wala sila'y Valentine's kay wa sila muto ni Valentino. Doon na sila'y Jesus sa ilang kinabuhi. Amen? Jesus Day every day. So, muna mga igsoon, kung imong tanahon, ang Diyos ginganlan o kung si Jesus Christ ginganlan sa Biblia og I am the Rose of Sharon. Usa-usahon nato mga igsoon aron masabtan nato ang background sa Solomon kung nganong gisulat niya nga the Rose of Sharon. Ang libro sa awit ni Solomon usa ka libro o kung sugilanon sa halalom nga gugma. Halalom nga gugma. Tali sa usa ka babayi nga Shulamite og kang Haring Solomon. Kanading libro ha, mao ni siya ang usa ka lalom nga gugma. Love story. Ang uban mo tawag nila og holy novel between the Shulamite woman og ni Haring Solomon. Kung imong basahon ang awit ni Solomon, ang mga lovers sila na nagsulti diha sa lalom nga kaluoy ug lalom nga paghandom nga kamingaw ngadto sa usag-usa. Hilabi na diha sa gitawag og embrace. No? Sa may Bisaya anang embrace. Paggakos. Muna nga mingon ang uban nga sa mga kanta nga makita ka lag mahagkan ka. No? But pasabot embrace, no? Kung imong basahon ang awit ni Solomon, kini nagsulti nga ang lovers, ang mga magigugma, ang lalaki ug ang babaye,
gimingaw gayud sila sa usag-usa, no? Deep longing, lalom nga pagkamingaw. Ambot man kani atong mga couples kung gimingaw bagyod sila sa ilang mga banaw asawa. Ingon po dang uban, mingaw pastor oy. Ingko estoryahe, pagchor. Nga inyo na maging patira yung bana kay nanimaho ng lapok. Wa mo gimingaw. Og di na day tamingawon sa atong kapares, mawala na ang tinuod nga gugma. Kung basahon or hapaw lang ang gugma, hapaw ba kanang taphaw lang. Kanang sa may butos ng taphaw. Dili lalom. Murabag sa kalis sa usa ka gantang nga bugas ang ilapaw, gamay ra to mo na kalis ra, gamay ra. Dili laom. So kung di na daay ta mingawon o di na ta muhandom longing sa in English sa atong kapares, unsay gisulti dito? Ang imong gugma ni lasay na. So, ang awit ni Solomon nagsulti sa gugma nga dili lasay, kundi sa gugma nga lalom. Mao na nga wa gayud magduha-duha ang babayi nga nagsulti, mingon siya, Solomon, ako mao ang rosa sa Saron. Ako mao ang rose of Sharon. Duna siya'y buot pasabot niya na. Ang batanon nga babayi, duna si ang iyang gugma, iyang gitandi sa grabe gayud nga pagbati. Nga nangita siya sa mong pagbati o nga naghandom siya sa presensya sa iyang hinigugma. Mao na mga igsoon nga kung imong tanawon hilabihan gayud kalalawom ang mga inistoryahan dinhi sa maong Biblia, no? Ang uban nagsulti nga ang awit ni Solomon kinahanglan atong hubaron nga literal. Kung literal imong paghubad sa awit ni Solomon, ang pagtuo nga kini interpretahon literally, line by line in its historical setting. Ang uban nagsulti usab nga ang Solomon angay natong sabton nga kini nagakahulugan kini nga allegorical, ang allegory but pasabot nga si Haring Solomon nagsimbolo ka sa gugma ni Hiyuba alang sa Israel, o kung nagsimbolo kang Jesus alang sa iyang iglesia nga mao ang pangasaunon. Ang ikatulong nga paghubad sa awit ni Solomon matupad sa ubang scholars mao nga typical o kung typical. Bot pasabot nga si Solomon maong ang kahulugan ni Solomon landong lamang sa ni Kristo, o nga ang Shulamite nga babayi landong sa iglesia karon nato. Pero bisan unsa man ang interpretasyon nato sa awit ni Solomon, ang gusto sa Dios nga gisulatan kita niya og balaang kasulatan aron kita masayod kung unsay atong himuon ngadto sa usa og usa. Atong suguran pagsugod kung kinsa ang nagsulat sa awit ni Solomon. Ang nagsulat sa awit ni Solomon walay lain kundi si Solomon mismo. Og nga mao kini ang iyang pinaka greatest nga composition o kung awit. Remember nga ang awit ni Solomon, awit ni. Kay kung nasulat pa ni sa atong panahon, doon na ni tono. Hindi naman ma-record ang tono kay wa may mga MP3, MP4 sa unang panahon. But naa ni siya tono mga igsoon, musical ni siya. Ang awit ni Solomon, iyan yung gi-compose ni Solomon gikan sa iyang gugma. Pila ba sa inyo din ang nahigugma na? Ibutan na to, kini mga batanon, kinaan man yun sila mga crash-crash, mga nga bagnos na ilang mga naong, kasi ka-crash. Crash dito, hangtod, pagsod nila sa Baybay National High School, ang guard na ilang na crash, kay kini mga batanon, kusog mag-crash. No? Pagtanaw nila sa usa ka lalaki, usa ka babaye, doon ay pagbati nga motorok sa ilang dughan, o ginganlan ka na sa in English, o infatuation, o kung gugma gihapon. Pero ang Bisaya na infatuation, gugmang gibahak. Kaya nga naman, pagkita niya nga, yes, as taliti o gilong, crash na ko siya. Paglingi resto, kay to aman po niyang classmate nga tasog suwang, oy, nindot, murag babalo, crash na ko
siya. Bisag mura siya babalo kay buotan. Oh, kini mga Adventista nga mga batanon gitambagan sa Ginoo nga kung mahimo dili mo makigyugo sa mga dili kaparehas ninyong pagtuo. Pero lagi kay motorok ng gugma nga gibahak sa kasing-kasing, maingon dayon sila nga buotan man pastor. Kuan man siya pastor kanang magpa-Bible study man siya. Di man siya mukuan pastor, maghugas man nga sa bahay pastor kung mamisita. Unya unsa pa? Mo bless man gani ni mama ni pamo tinahuron pastor oy. Pero ang pangutana, mubiya ba siya sa iyang pag-inom-inom? Mubiya ba siya sa kalibutan? Mubiya ra na. Inig pakasal. Usa duha ka buwan. Pero pag abot siguro di man ta maghukom, kasaghanan gyud sa ila magapabilin nga wala sa kamaturan. Mao na nga si Solomon sa iyang pagsulat sa maong awit, puno kini sa gugma ug nga iyang gi-express dinha sa iyang kasing-kasing pinaagi siyang pagsulat. Dili pinaagi sa gugma nga gibahak. No? Kung imong nasabtan si Solomon, usa sa ikatulong nga hari, siya ang ikatulong nga hari sa Israel. Iyang napamana o kon iyang na-inherit ang panalangin gikan sa iyang amahan nga si David, sama nga si Isaac nakaangkon og panalangin gikan kang Abraham. Ang usa ka skala nag-ingon nga sa panahon daw sa paghari ni David og ni Solomon, ang Israel anaa sa iyang grandeur, anaa sa iyang pinakasikap, tungod kay maayo sila magdumala. Sabot na namana, sa may lain Bisaya ng namana, napanunod ni Solomon ang katigayunan, ang kadato sa iyang amahan. Napagay plus. Sa may Bisaya sa plus. Kamong mga Bisaya, mga student, high school, sa may Bisaya sa plus. Dugang, mga pastatay, may gining mga naikaraan. Dugang pa niya na, unsa man, gihatagan siya sa Dios og kaalam og kinaadman. So grabe na gyud si Solomon, no? Iya pang napanunod ang tanan nga katigayunan siyang amahan kay siya may musunod nga